Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ani ana pud ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Atong tan-awon ang maayong balita sa Cebu. Subay sa pagtimaan sa ika-122 ka tuig nga kasaulugan sa Labor Day, ang Department of Labor and Employment 7 mipahigayon og job fair alang ngadto sa mga job applicants ug uban pang mga nangita og mga oportunidad sa pagpanarbaho. Ang Labor Day Job Fair gipahigayon sa SM Seaside sa Cebu City kung diin kini gisalmutan sa 19 ka mga local employers nga mitanyag sa ilang mga bakanting trabaho sa nagkalain-laing posisyon. Anaa sa 2,540 ka mga local job openings ang gitanyag sa maong job fair kung diin pipila sa mga job positions naglangkob sa service crews, customer representatives, ESL teachers, healthcare associates, customer service advisors, sales associates, ug outbound sales agents. Sa pagpahigayon sa maong kalihukan isip pag-obserbar sa adlaw sa mga mamumuo karong tuiga, anaa sa 169 ka mga aplikante gikan sa kinatibuk ang 545 registered applicants sa Cebu City Job Fair ang nakakita dayon og trabaho o nahimong hard on the spot matod sa DOLE 7. Kini milangkob sa 31% sa tanang mga aplikante nga milapas sa target nga HOTS sa ahensya nga anaa sa 18%. Gawa sa job fair, aduna usab gipahigayon nga one-stop shop ang DOLE kung diin ang mga aplikante nakapahimo sa mga nagkalain-laing government services sama sa pagproseso sa NBI clearance, pag-ibig, SSS, PhilHealth ug BSA documents. Si DOLE 7 Regional Director Lilia Estiliore miingon nga ang tanang aktibidad kabahin sa Labor Day lakip na ang mga job fair nga gipahigayon subay sa tema nga sa bagong Pilipinas, manggagawang Pilipino, kabalikat at kasama sa pag-asenso. Og aniya usab ang maayong balita sa Bohol. Sa mga katigwangan, tuki-tuki ang ilang nailhan, ang labing dako nga isda sa dagat nga dili gyud mamaak. Isda nga kun mohingkod, moabot og usa ka truck ang kadakon. Ang tuki-tuki mailhan sa iyang puntik-puntik nga puti sa dagtom asul nga panit. Ang tuki-tuki lahi sa mga balyena, kay kini mas pamilya sa mga isda. Ang iyang silik sa likod ug kapay sa ikog nagbarog, lahi sa balyena, kay walay silik ug ang ikog pinatumba. Pareha silang musuyop sa uyap ug plankton aron makakaon. Ug pareha sila nga mga ihalas ug manginahanglag daghang makaon kun basihan ang ilang kadakon. Sa Bohol gibuksan na usab ang buhi nga interaction sa tuki-tuki o butanding kung tawgon karon. Uban sa mga butanding, up close ug personal, samtang nag-swimming ug snorkeling. May mga panahon nga moabot sila og dulaan ka 20 ka isda nga sa mga bangka ug manglanguyay makigduwa. Delikado kini kay mga mananap nga ihala sila. Mao nga kinahanglan nga may igo nga pangisip ang sa mga mutanding makigduwa-duwa. Mao bitaw gikinahanglan nga pre-interaction briefing aron sila magtugaanan sa mga pamaagi nga angay nilang masayran alang sa interactor nga kaluwasan ug sa ihalas nga mananap nga kaayuhan. Sa diyutay nga bayad sa kasinatian, mga mangingisda sa Lila Bohol imo na usab nga matabangan ug sa tourism revenues ang tibuok Bohol mabulahan. Gikan diri sa Taog Lila Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Og mao usab kini ang maayong balita didto sa Negros Oriental. Magtinabangay ang Negros Oriental State University o Negros Oriental Hotel, Resort and Restaurant Association alang sa pagbansay sa mga tinun-an may labot sa hospitality management. Subay sa Memorandum of Agreement na gilagdaan sa NORSO ug NORA, makasulod sa bisag asang hotel, resort ug restaurant na miyembro sa NORA ang mga tinun-an gikan NORSO alang sa ilang internship program. Tumong ni ini na makat-on ang mga tinun-an sa mga bag-ong trend sa hospitality industry, pinaagi sa experiential learning na ilang makuha isip intern sa mga establisyemento ilawom sa NORA.
Partnering with Nora has several advantages. Number one is the experiential learning opportunities. Can provide students with valuable hands-on experience. Hospitality management, culinary arts, related fields. Dakong tabang sab sa Nora ang kaning programa tungod kay makadugang og manpower ang mga intern sa mga miyembro nila na kuwang og tawo. We really need that numbers. Some hotels accept even as much as 40 OJTs, while restaurants, we have restaurants that accepts around 80. So, win-win situation for all of us. Gawas ni ini mopahigayon sab ang Norsu og mga pagbansay-bansay alang sa mga Nora member sama sa barista training, culinary arts, hotel and restaurant servicing ug uban pa. Gikan sa Negros Oriental kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MBC. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dogang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na pud ta sunod semana.